Okay, dili nga bayda si Sir Limbel Apaw, no, ang responder sa CDRR MO sa Oroqueta. Alam mo itong nahitabo nga pagkatumba sa usa ka bus. Sila mag-iuna nakaresponde. Mga usa oras na dito na respondihan, sir. Ang oras na mo nga pagresponde sir nining takna ang ani mga adlaw may takna sa alas 10:53 takna sa Kabuntagon. Pag-abot ninyo dito, sir, unsa may sitwasyon dayon daghan na bang samaran ato yun? Pag-abot na mo dito sa area amo nakita nga andun na daghang mga samaron o niya abi na mo og katorang naa sa gawas apan sa pagsulod na mo sulod sa mao nga sakyanan nga natumba nakita na mo nga nagkadaiya nga mga samaron nga naa pa sa sulod adunay mga hamtong nga nakadugo adunay mga batan usab nga nalupitan og aduna usab nakita na mo nga katong wala na kabsat na sa kinabuhi nga medyo wala na gid siya sa among pag-usisa wala na gid siya no pulse, no breathing, no response sa gid ang iyang kaugalingon. Kato na kabsat sa kinabuhi sa to sa pangidaron adto niya. Babae adunay usa ka babae nga sa among nakita estimated sa iyang pangidaron adunay 50 kapin o kulang sa iyang pangidaron. Dayon unsa gitabo ato, sir? Ano sa katug ba ang driver? Sa among pag-usisa dili may ingon nga nakatulog tungod kay ang istorya lang dito nga amo na dungog sa mao nga driver nga dili gid siya mo'y driver niya adtong rural kuan na siya kana estrador karon pa pong adlaw siya naka drive sumala pod sa amo nga nadungog dito Dapita. So gikanto sila og Dipolog. Gikanto sila og Dipolog going to Cagayan ang mao nga bus. Ang sakay adto nila pila ka mga pasahero? Estimated sa mao nga panghitabo adunay sakay nga 40 kapin ka mga pasahero. Unya sa among pag-usisa adunay lamay unom ka mga pasahero nga wala nadala sa hospital. Apan katong uban halos-halos gyud nadala sa hospital. Pila ka mga pasahero ang naakaron sa ospital? Adunay sa pagkakaron sa mala sa mao nga report adunay 41 ka mga pasyente nga nadala dito sa hospital. Nadala sa ospital. Oo. Kumusta ba lang kuan, sir, critical ba ilang kondisyon? Adunay critical aduna po medyo slight lang ilang mga samad pero kinahanglan gyud iusisahon ngadto sa hospital. Doon na po medyo nakita na mo nga grabe gyud ang ilaha nga na dawat nga mga samad pangus o nagkadaiya nga mga bunog sa ilahang kalawasan. Pero may CCTV diya Dapita nga area, sir? Dihan Dapita wala na gyud may CCTV dihan Dapita tungod kay among CCTV taman ra gyud sa Masbahi, Puro 4, Mubod pero dito Dapita wala na pagkakaron wala pa gyud may CCTV dihang makita anan Dapita. Paglantaw ninyo, dali ra ba naka-responde ang pagtawag naabot mo dito sa area? Pagtawag yun na mo, nakaresponde dito, nakaresponde mo dayon, siguro sa among pagpadagan sa Musanto, kay dinalian man, naagyod sa 3 ka minutos, ngadto sa 5 ka minutos, abot na gyud sa mao nga area, aron sa pagresponde. Pag-abot na mo dito, kami pagyud ang unang CDRR naka-abot sa ako nakita, nag-abot-abot dayon, abot din ang DP, abot ang taga PDRR, abot pod ang taga Bureau of Fire, no? Abot pod ang mga PNP, abot pod ang taga City Health. Kanang area, sir, disgasihanan ba? Kadiha Dapita, medyo gyud sa mga amo ang report naagi mga paghitabo diyan Dapita, ilabi na o mga ulan-ulan. Naagi na kay tungod kay kurbadahon gyud kay Dapita. So ang kakurbada niya, no? Kanang iyang pa kurbada tungod kay medyo sikuhon mangud ang mao nga area. Pero doon ay mga signage niyo diya nga ginabutang. Naagi may mga signage diha Dapita nga ginabutang kay ang dakbayan sa Oroqueta wala magyud nagkulang alang sa mga pahimangno sa mga driver nga mga motorista nga moagi diri sa dakbayan sa Oroqueta. Sir, basi doon kay information nga wa na mo na pangutanan nila nga bayina labi na sa mga driver, no, sa mga bus ng mga likoon nga bahay nga kinahanglan maghinay-hinay gid sila.
Ako lagi ang pahimangno sa mga driver operator, kinahanglan gyud labi na wala pa kaya nasayod pag-agi diri sa Krita, di lang gyud magkumpiyansa. Una gyud, before ta mo lakaw, mo biyahe, unahon gyud nato papangayo og tabang sa atong kahitasan nga mahalikay tagikan sa matang sa isgrasya. Tungod kay ang isgrasya di gyud na kalikayan kung moabot sa ato mo na ato lang yung ibutang sa atong kagalingon nga kinahanglan magmatngon ta sa ato pag-drive nga uban sa pagpanalangin nato ngadto sa atong kahitasan. Sir, in case of na mga emergency, mga aksidente, ang hotline ninyo diri nga pwede ba tawagan sa taga mga motorista? Ang amo ang hotline dire sa amo ang opisina matawagin gyud na kanunay sir tungod kay wala gyud mi nagkulang sa paghatag og mga impormasyon ilabi na sa mga driver sa tanang mga barangay dinhi sa Lumulupyo sa Orkita naghatag gyud mi mga impormasyon gani nagtaptap kami naghatag pa mi sa mga kadaplinan o mga signboard nga in case of emergency nga kini mga nambira maoy matawagan wala mi nagkulang sa mao nga impormasyon. Unsa nga Ang ato nga hotline number sa CDRR 0909-347-8433 o 0970-048-9700. Okay. So tawag lang sila in case. Tawag lang sila na makita man nila kay bisan ganay sa mga kurbadahon na man ni amo ang gipang butang dihan dapita nagbutang may mga signboard in case of emergency nga kini mga numeraha kini nga numero ilaha nga matawagan. So sa nakita naman to sa mga CCTV video do sa Sodo Bayan. Katong area wala di na makuha sa CCTV. Katon dapita na pero napantag may mga additional nga proposal pero wala pa man kana pa dito dapita medyo layo na manggung bahin sa sentro kaya ang among priority kini manggon sa sentro. Pero naay plano ang SOCD nga gipanguluhan sa ni Sir Archie Ahiyas nga butangan po dihan dapita di pa ngadto gyud sa boundary sa Orokita pagkakaron kining makita ninyo mao pa gyud ni ang aduna nato yung mga CCTV dinhi sa Dakbayan sa Orokita. Okay, sir, thank you. Daghang salamat mayong udto kaninyong tanan.